Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Dakpan sa ang sospek sa sagunsong pagpanuli sa Cagayan de Oro City sa gihimong operasyon sa kapulisan. Sospek nakuhaan og hinagiban laki pakete sa gituuhang shabu. Ani report. Kini ang usa sa mga CCTV footages nga nagkatag karon sa social media sa mga nahitabong pagpanuli sa Cagayan de Oro City. Kini nga video kuha sa Barangay Nazareth kung asa kita ang duha ka individual nga lalaki ug babae nga gabaklay lamang. Taod-taod makita ang usa ka lalaki nga naka-jacket og itom ug puti ug miduol sa duha. Gilayon kini mideklara og hold up kung asa nakadagan ang babaeng biktima. Sanglit wala gilayon gihatag sa lalaki ang gipangayo sa sospek. Giaksyonan pa kini og dunggab gamit ang bitbit ni ining hinagiban hangtod nga matumba ang biktima. Gani madungog pa ang pagsagit-sagit sa babaeng biktima nga nangayo og tabang. Human sa krimen, gilayong misibat ang sospek palayo. Sa laing panghitabo, makita sab ang lalaking sospek nga suot gihapon ang mong sanina apan nagmaneho na og motor. Miduol kini sa mga nagstandby kilid sa dalan ug daw nagsindi og sigarilyo. Taod-taod milakaw kini sakay sa iyang motor palayo sa CCTV. Wala madugay, makita na ang usa ka babae nga naghilak og nangayo og tabang human nga gitulis di ay siya sa sospek. Gilayong naglusad og operasyon ang Cagayan de Oro City Police batok sa sospek ug adlang Huwebes malampusong nadakpan sa 12th Street Nazareth human nabantayan sa mga pulis nga nagpatrolya sa lugar. Misulay pa og ikyas ang sospek apan nadakpan gyapon kini sa otoridad. Nakuha gikan sa sospek ang usa ka 15 pulgada nga kutsilyo og mga sachet sa gituwang shabu. Sita nga naay nagiban apan ni-resist kini nakiglakag kini sa atong kapulisan apan na subdue na to ang mao nga individual og nakuha siya along San Antonio Church Dapita sa 12th Street ra gihapon. Patong-patong nga kaso ang atubongon karon sa sospek sama sa paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act o pagdala og hinagiban. Samtang ginaaghat pa sa kokpo ang mga nabiktima nga mupasaka og kaso batok sospek. Galing na apay mga nabiktima ni ini niya o katong mga nabiktima i-adtuan sila i-positively identify para madungagan o pa-file sa kaso kini nga tawhana. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.